Hello guys, maayong hapon. Mao ni guys ang Glocky. Mao na mga kacharan. Tapos kanang yero. Mao na ang yero. Seed. Tapos mao na ang machine. Mao na ang freezer. Tapos ibutang diha. Maabli man na siya, maabli man na siya. Under to motor. Tapos isulod diha ang yero. Tapos lusot ana, mauna na siya. Mauna siyang square. Tapos depende kung pila yung sulod na diha sa machine. Kada isa mag-imbang din siya o malaghan ang yung magutang sa machine na aging kuan aging mga 100 pero pasulod yun na sagaran yun 200 65 to 60 motor. Ang kanang mga ubay na ay na kayo ko na kadaghan na himo ni dito mga 500 na lang ba sige na Brad. Taro mo Brad. Kat na.
Ito.